Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapodapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga kaigsunan, may adlaw kaninyong tanan ug welcome sa ato ang pagpalaguban diri sa pinakapaboritong hugyawan sa SED Panyawan. Kauban na po nimo si Mr. Panyawan and of course ato ang kauban sa pikas ninya si Sir John. Hello Sir John, maayong adlaw diha kanimo. Hello Sir Rick, no? Sa tanan to mga tigpaminaw, kumusta kamo tanan din na? Sa atong mga listeners karon aniya na pod kini atong hugyawan sa SED Panyawan. Usa ka tulumanon nga dalit kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapod-apod sa mga nugunang mga produktong herbal nga kung moingon kay galang igsoon nga tinuod gayud nga dunay maayong resulta sa atong lawas. Mao na kini ang mga klase sa mga produktong imo gayud nga angayan nga pagapaliton. Ano na kitay mga kapsula mga igalang igsoon nga makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Ang ato ang SED Panyawan Plus nga dunay mangosteen ug luyang dilaw. Aduna pud kitay SED Panyawan Garlic Capsule, ang kapsula nga dunay gahom sa garlic ug usab sa banaba. And ang atong SED Cogon Herbal Capsule, ang nag-inusara nga klaseng kapsula sa market karon mga igalang igsoon nga dunay gahom sa ginatawag nato nga cogon grass. Kabalo ba kay igalang igsoon nga kaning cogon grass daghan kay nig ikatanyag nga kayuhan nga bisan pag problema sa prostate matabangan. And of course alang sa katong mga kaigsunan nato nga dunay mga problema susama sa arthritis, rheumatism, adunay problema sa gout, adunay problema sa mga pagpangatol sa panit, mga dapaw-dapaw, katol-katol or baka kining ginatawag sa nga pinaakan sa suffering. Kani bitong suffering or kaning caterpillar nga katol kay sa nga tanan no nga posibleng maghatag og sulabihan nga dakong problema sa atong kalawasan. Ang ato ang SED Liniment Oil. Apla silang kana sa ato ang SED Liniment Oil gumikan kay kining atong SED Liniment na pamatud-an nga daghang ikatanyag nga kayuhan sa atong mga kalawasan. Bueno karong adlaw Sir John atong pagaisgutan ang usa ka matang sa balatian nga usahay pod makabother pag-ayo no kaning ginatawag natong frequent urination. Kaya itong hisgutan ni kini karon mga higalang igsoon ubay-ubay nga mga hinungdan ang posibleng mahitabo nga maglambigit sa kanunay natong pagpangihi or kaning ginatawag natong frequent urination. Sama pananglitan nga ikaw adunay impeksyon, adunay sakit nga mabati nimo, aduna ba ka kay kadaot o iritasyon sa imong pantog, mga kahimtang sa pagdugang og mga produksyon sa ihi. Susama pananglitan sa kanunay pag-inom og kining alkoholikong ilimnon or baka mismo tubig. Posible sad nga kining pagbag-o na to sa atong mga kaunuran no. Nervyos uban pang mga tissues nga nakaapekto sa atong function sa atong pantog. Ang kanunay nga pagpangihi mamahimong simptomas ang ginatawag nga lain-laing mga problema gikan sa sakit sa kidney hantod sa pag-inom lamang sa gidaghanon sa fluids or kaning bisan pagtubig. Kung ang kanunay nga pagpangihi giobanan sa hilanat usa ka dinalian nga paginahanglan sa pag-ihi o baka ang kasakit o ang pagdali or pagkadili komportable sa imong tiyan, mamahimo kang adunay impeksyon sa ginatawag natong ihianan no, agianan sa ihi. Mao kini ang mga kasagara nga mga hinungdan nganong usa ka tawo sagad gayud nga makaangkon og ginatawag natong frequent urination. Sir John, aduna ba'y mga balatian or mga diseases no nga posible natong maka-trigger sa ginatawag natong frequent urination? Kining grabing pagpangihi man good Sir Rick, no? Actually ang kining pag-ihi man good is common man ni nato nga mekanismo sa tong lawas no aron nga may paggawas nato ang mga sobrang tubig, kagaw ug mga electrolytes no katong mga minerals no nga sobra-sobra na sa tong lawas sama sa sodium,
ang asukal, no, ang kining protein, no, na kinahanglan mapagawas sa to din ato mga waste product. Ang kung aduna ba yung mga relasyon, no, kining grabing pag-ihi, no, diya sa mga uban pang mga balatian, una ni Sir Rick, no, katong irritable ang ato ang pantog or kining ato ang kidneys. So kading once magud ang atong kidneys manggod dagdag malfunction siya, Sir Rick, no. Ang ato ang mga nephrons, no, kining mga gagmayng cells ato ang kidneys, dili siya makatarong og filter, no, which is ang ato ang tubig natong ginainom is paspas kayo na mapagawa sa atong lawas, which is very dangerous, no, tungod kay in a long run, tungod kay pwedeng mabawasan ta sa katong mga essential na mga sustansya, no, nga importante paunta kay sa atong lawas. Labaw na ning asukal, no, importante kayo ni para sa atong energy. Tapos kaning sodium, no, o kaning ato ang potassium, no, very important ang potassium dito sa katong integrity sa atong muscle aron kusgan siya magpabilin tag makabarog, no, makatindog, makalihok. Another thing is katong ginangato sa pantog, no, Sir Rick, kay tungod kay ang atong pantog is a very elastic, no, makatabang naga-increase siya in size aron maka-accommodate siya og katong urine. Tungod kay irritable siya tungod sa panag-usab sa katong mga hormones, no, sa atong lawas, no, plus kaning ginatawag nato nga diuretic na hormones sa atong lawas. Mga signals gikan sa atong utok dili mapugnan sa usa ka tawo, no, nga magsige siya ihi-ihi. Kaya tungod ang iyahang pantog dili na mo accommodate og sobra-sobrang ihi, no, dili na siya naga-expand. So ang mga hitabo is gamay lang pagpuno sa iyang pantog, makahiyo na dayon ang usa ka individual. So kana siya, Sir Rick, no, ang uban pa nga mga balatian sama sa cancer, sama sa pag-usab sa katong sa iyahang pituitary gland o sa tuang hypothalamus, no, sa tong utok. Mga grabe na pud ni ng mga balatian, no, nga tinahanglan og another day, no, aron nga atong i-explain sa mga tigpaminaw sa atong mga viewer. Kani isa na mga balatian mo ni makakos og katong ginaingon nato nga pag-ihi-ihi, no, pag-grabing pag-ihi og pag dili mapugnan nga pag-ihi sa tawo. Okay, alang sa kasayuran sa uban, ang uban pang mga posibleng hinungdan nga kanunay kita nga magaihi mao kining sakit nga diabetes. Ang kanunay nga pag-ihi nga adunay dili normal nga gidaghanon sa ihi kasagara usa kini kasayo nga sintomas sa ginatawag natong type 1 ug type 2 diabetes. Samtang ang lawas nato naning kamot sa pagtangtang sa wala magamit ng mga glucose pinaagi sa ato ang pag-ihi. Ang pagmabdos kaning pagburos usapod kini sa mga hinungdan nganong ikaw adunay frequent urination nga masinati. Gikan sa una nga semana sa pagmabdos, ang nagtubo nga uterus nagahatag kini og pressure diya sa ato ang sa inyong mga pantog. Hinungdan kini sa kanunay nga pag-ihi. Mga problema sa prostate, posible pud kini nga hinungdan nganong ang usa ka tawo makasinati og kanunay pagpangihi. Ang gipadako or gadako nga prostate mamahimong mupilit kini sa urethra or kining tubo nato nga diin atong ginapagawas kining atong ihi ug makatabang kini sa pagpugong sa ato ang ihi. Manang uban nga lagi igsuon tungod kay naay pressure sa ilahang prostate, sige silang gaihi pero ginagmay lamang, no, tungod kay naapikhan or kanibang naipit sa ato ang prostate. Kunong usapod kini siya sa mga hinungdan nganong ang usa ka tawo adunay kanunay ginatawag nga frequent urination. Apan napamatud-an sa siyensya mga igalag igsoon nga ang panyawan nga tanom kining ginatawag nato nga makabuhay, dako kini siya ikatabang alang sa kaniadtong atong mga kaisunan nga adunay problema sa pag-ihi, either frequent urination or baka mismo kaning problema sa imong pagpagawa sa imo ang ihi. Sir Jan, unsay mga maayo nga mga imnon nga mga panyawan products ang makatabang gayud sa atong kalawasan kung aduna kitay problema sa kanunay o frequent urination? Kinahanglan, no, mailhan nila ang kini atong bag-ong produkto sa SED Marketing, no, kining SED Cogon Herbal Capsule. Mo ni ang produkto sa SED Marketing, no, nga naka-specialize din na sa katong atong urinary tract, no. So anything na mga problema din na sa ato ang urinary tract, no, ginatabangan ni ini nga ma-consolidate, heal, no, maayo na to tong mga problema labaw na ning frequent urination.
tama tong ingon mo kaganina Sir Rick no sa atong ginaingon nato nga at pag aduna nay problem ang atong nephrons manggod Sir Rick no ang mga causes niini is katong diabetes no. One is diabetes. Pag once kining diabetes manggod mag-increase ang sugar sa atong bloodstream, wala na siya perfusion nga tarong no, dugay moabot niya mao mo nang maepektuhan ang atong mga nephrons o kaning mga cells sa ato ang kidneys, which maka-cause dito sa katong less na filtering mo nang maggawas ang atong potassium, mo gawas ng sugar, mo gawas na tanan. So kana no ginaawhag nato na ang said Kogon herbal capsule Sir Rick no, combination ni siya sa panyawan, sa Kogon grass ug sa banaba no. Very potent nga combination no, anti-diabetic gyud na pagpababa gyud sa blood sugar no, which is one of the reasons why nga maapektuhan ang atong mga kidneys. And siyempre katong pag maapektuhan atong kidneys katong frequent urination, and then ikaduha katong isa pa kabalatian katong ginaingon ni Sir Rick kanina katong prostate problem no, nga makapugong dito sa paggawas sa ihi tungod kay naipit yan no, yang gituok ang katong agihanan sa atong ihi. So kana siya no, nindot kaayo na siya nga ma-explore og i-try no sa ato ang mga viewers, sa ato ang mga tipaminaw og bisan sa atong mga users na no, nga daan ng users sa ato ang mga produkto. Kining said Kogon herbal capsule, another or bag-ong produkto no nga nindot kay nga testingan ninyo aron para mahatagan nato og alibyo kining mga problema nato sa ato ang urinary tract system, sa urinary system nato. Sa atong mga kaigsunan diha karon nga adunay mga problema sa ilahang pantog, kung pananglitan ikaw gasigi kag pangihi no, ug paminaw nimo kanang inigdayon nimo og ihi medyo bula kayo and then langto, maayo pa nga magpasubay ka sa ato ang pinakalabing duol nga medical doctors para matabangan kay basig aduna kay problema sa imuhang diabetes. Gumikan kay kani manggong atong diabetes ang primero gyud nga makaigo nini kani yung ato ang ginatawag nga kidneys no, diin kung pananglitan daghan kayo kita og asukar sa lawas, delikado kayo nga maapektuhan mismo pa kaning atong pagpagawas sa ato ang ihi. Sir John, ang pinakalabing maayo giday nga pagpalito no kung adunay problema sa pag-ihi mao kining atong ginatawag nga said Kogon herbal capsule. Ang said Kogon manggod Sir John, pamatud-an kini siya nga adunay gyoy maayo nga ikatanyag nga tabang sa atong mga kaigsunan, ilabi na katong mga adunay problema sa prostate, adunay problema sa ilahang gidaghanon sa ilahang sugar level sa lawas, and of course kani yung pagsulbad sa problema nga kanunay kang nagaihi no, ilabi na sa tungang gabi. Kay kanira bang mga diabetic patients Sir John, usually yun ginapukaw gyud sila sa mga higayon nga tingkatulog kanag yung mga alauna, alas 2, padulong alas 3 ngadto sa alas 4 sa kadlawon no, magsikag pangihi tungod kay syempre anang higayon nga tulog ka no, ang bali wala namang kay gikaon, meaning to say nga na-digest naman to imong gikaon, ang sugar nga nagpabilin sa imong lawas kato na lang dayon nga gikan sa mismo sa imuhang pancreas or sa imuhang kalawasan. Ang hinungdan nato niya kung taas kaayo, posible gyud nga mag-trigger to siya nga ipagawas gyud sa imong lawas ang sobrang sugar. Diha na dayon nga magsikag pangihi, ilabi na gyud sa tingkatulog mo nang bothered kaayo no. Ang mga taong kulang sa katulog gumikan sa kay sige sila og pangihi sa gabi. Sir John, tinuod gyud na Sir Rick no, mo nang nindot gyud kayo no nga ilagi yung testingan no, at try nila ang ato ang mga produkto sa said marketing labaw na ning said Kogon herbal capsule. So sa mga ato mga kaila din na no, sa atong mga uyuan iyaan no nga taas ang blood sugar no, o bisan katong mga pre-diabetic stage pa lamang no, na nindot kayo nga i-maintain ninyo ning said Kogon herbal capsule. oh ayan. Bueno Sir John, wala namang kita igong oras ug panahon. Nagapasalamat lang gyapon ako nga nakauban ti ka aning mga higayon na gumikan kay nakakat-on na pud kita ug dugang na pud nga impormasyon mahitungod aning atong ginatawag nga frequent urination. Salamat Sir John sa kahigayonan nga nag-uban na usab kita nining atong hugyawan sa said panyawan. Salamat kay Sir Rick no, sa tanan na pud na tigpaminaw og mga viewers no, padayon pagyapon mo sa pagsubaybay no ni atong programa. Og siyempre i-like og share lang gyapon no ang ato ang
page, no, ato ang makita ni atong program dito sa atong page sa Panyawan Herbal. Salamat kayo. Okay. Sa ato mga kaigsunan diha nga dunay mga problema sa kalawasan timani kanunay nga ani ana ang masandigan when it comes to problema sa panglawas. Mga produktong ginama sa SED Marketing, ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, ang ato ang SED Kogon Herbal Capsule ug usab kaning atong SED Liniment Oil. Mga produktong napamatud-an kanang makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Kini si Mr. Panyawan nagaingon kung aduna manggali mga problema sa panglawas pag SED Panyawan. Ang pangitaon katong adunay tatak nga SED Marketing. Basta tatak SED Marketing, tatak kining magaling. Inyong nabati ug nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapudapod sa SED Marketing products sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Kogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.